Okay, so maayo na usab nga adlaw kanimo diha ang nagtan-aw. Salamat na usab sa imong pag-click nining video ug salamat sa imong panahon sa pakikauban nato karon ini nga video. Lain usab nga content ang ato ang paghimuon karon, and pasensya na kay kusog kayong hangin kay niabot diri sa Negros ang bagyong Paing, but kinahanglan jud ko magamaog content para sa ato mga viewers sama kanimo. So shout out di ay sa followers nato, Bradrex Mix TV. Salamat usab sa imong pagsubaybay. Pwede po niyong i-search ang Bradrex Mix TV. Usab po ni siya kakristohanon po. Doon na po siya mga videos nga about sa Panginoon. And shout out po sa kung igsoon sa Hong Kong, Ilimi. Ang yan channel, Ilimi Vlog TV. And shout out po ni Daikati sa Hong Kong, Japan. Usa sa mga followers nato. And also ni Dailuri Media sa Cebu. Shout out diha sa Cebu. O sa uban pa mga viewers nato from Luzon, Visayas and Mindanao. Kutob sa maabot sa atong channel karon. So, kani nga content is all about kani bitaw pagpamisa sa mga patay. Biblical ba kini? Ang pagpamisa sa mga patay, biblical ba kini? Kining pagpamisa sa mga patay, gina-practice ni siya sa usually sa mga Katolik. Ang ilang gituuhan ini, doon na sila pagtuo nga ang usa ka patay nga imuhang pamisahan o bayran nimo og kwarta, maka-obtain siya og special graces from the Lord nga katong yang kalag dito sa purgatorio, ma-purified siya, mabayran o iyang na serbisyuan ang iyang kasalanan dito sa maong dapit, and then maka-obtain siya og grasya daw gikan sa Ginoo. So is it biblical ba gyud? Naa ba gyud sa Biblia kining pamisahan ang patay? Makasigurado ba ta nga ang atong pagbayad pamisa sa patay, sigurado ba ta nga atong minalis kinabuhi malangit? So ato ang kasultian ng Biblia in Psalms 149, in Psalms 49 verse 7 to 8. Matud pa ni Psalms 49:7 to 8, ang tao dili gayon makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi nga iyang ikabayad. Okay? So matud pa rin igsuon nga dili nato mapalit ang kinabuhi pinaagi og kwarta. So ang usa ka pagpamisa sa patay, usa ka pagpalit nimo, imong pagabayaran ang kalag nga para mahilangit. Nya what if igsuon kabus kaayo ang namatay, dili makapamisa? Sa tupa dili siya malangit, dili kabayad, dili mabayaran, dili mapamisahan ang iyang kalag. So wala kini igong sukaranan sa Biblia. That's why ang mga nagbasa sa Biblia dili kita magpauwat anang gitawag og pamisa. Tungod kay sa Biblia dili nimo basa nga adunay patay diha nga gimisahan, adunay patay diha nga gibayran, nahilangit. Kung imong tanawon in katong dato og sila saron namatay, di ba ang dato kwartahan man to? Nya Lucas 16:19 to 31, dato kayo ang namatay, kauban nila saro nga pobre. Di ba? Walay gimension dito nga niyon ang dato nga adi ra pud kumabala ka diri sa Hades bisan nagantos ko dinhi. Naman ko igsuon nga 5 ka buks kalibutan, makapamisa ra man to sila nako. Wala nagmention ang dato nga pamisahan siya kay daghan sila kwarta. Wa po siya nanugon nga pamisahi ko ninyo kay daghan man tang kwarta, pamisahi ko ninyo. So kining pamisa usa ka unbiblical kini nga practice sa mga Roman Catholic ug wala kini sukaranan sa Biblia. Unsa man jud ay kining pamisa? Kung imo ni sabton ang pamisa, usa siya kapag pamutbot kanang gisulti nila ang wala sa pulong sa Dios, gi-practice nila ang wala sa pulong sa Dios. So, usa kini kapag pamutbot sama sa usa ka istorya nga adunay namatay niya nga usa ka Katoliko nya yang isuon dato man moto nga yang gipamisahan
Unya kada bulan mo bayad sa 300, kada bulan pamisa niya 300 kay dato god. So kada bulan niya, and sa kada bulan niyang adto mangutana siya sa pari og asa na daw dapit kay matud pa pamisahin ni bayaran nimo kalag atong namatay para nga musaka daw sa gikan sa kalayo nga galangoy mo hinay-hinay og alsa, mo hinay-hinay og saka hangtod ngon mahilangit. So mutong kada pamisa sa usa ka igsuon nangutana siya nga, Padre, asa naman dapit? Unom naman ako kabulang pamisa tag 300, asa naman dapit ang kalayo ron sa akong igsuon? Niyon tong pari nga nanadiri siliog pamisahi gihapon. Sunod kapito na po nga bulan pamisa na po siya 300. Utana na po siya, Padre, asa naman dapit? Nanadiri silughan daw, matud pa sa pari. Hangtod gyud sige siyang pangutana hangtod nga niabot og tuig kapin, yun siya sa una-una sigurado na gusto malangit akong isuon kay pila naman kat bulan ako tuig naman kapin kong pamisa. Sumuto nga yang ipangutana di yun siya nga, Padre, dugay naman kong pinamisa tuog ko nga malangit na to sa asa naman dapit ron akong isuon ang iyang paglangoy-langoy sa kalayo. Niyon ang pari nga nanadiri sa paa. So yung nahuna sa kuan, ako na po ni pamisahan. Okay? So tulo ka bulan niyang giuna-una, malangit na gitong ako ang suon. So niyon ang pari, sige pamisa ra gyud. Buto pamisa siya, balik tulo ka bulan, utana siya, Padre, asa naman dapit? O gamay na lang nanadiri sa ubos sa tuhod daw. Sa ubos sa tuhod ang lawas kalag nga naglangoy-langoy sa purgatorio. So niyon ang igsuon nga buton gyud ka, Padre. Ang akong igsuon pungkol to, babawras pa ato ang iyahang duha ka tiil, namatay siya nga pungkol. Nganong niyon man ka nga ubos na sa tuhod, yun sa man yung pagkasayod. So nakayon ang igsuon nga buton ang pari tungod kay iya daw yang igsuon namatay pungkol man diri raman kutob nya nganong mang nihon nga ana daw ubos sa tuhod, o di ba? So inana usa ka pagpamutbot nya usa pud kini kapag panapi ang pagpamisa, pagbayad sa kalag, usa kini kapag panapi. Luoy kayo mga pobre nga mamatay dili makapamisa, samantala ang mga dato pag gusto sila pamisa tun kay daghan man sila kwarta, usa kini ka pagpanapi. Nganuman dunay usa ka istorya nga duna siya iro nga namatay, amo siya namatyan sa iro nya yang sulugoon yang gisugo nga adtua si Padre dito kay pamisahan ang iro. Di gadto sa sulugoon yung Padre, pamisahan daw sa kung amo ni katong iro nga namatay kay iro gug dato, so nindot kay pagka-iro. So ningon ang pari nga bawal man na sa ato ang kuan nga mo kuanta og iro, mo misa ta og iro, bawal man na ang likramo ang pari. So niyon ang sulugoon nga unsaon malaman day aning 5,000, Padre? Duna ra ba gipadala nga 5,000 sa akong agalon, unsaon man ni? So niingon ang pari, ay wa man day ka magsulti nga katoliko din ang iro o di ba? So usa siya kapag panapi kay pag iyon nga unsaon malaman day ring 5,000, niingon man dayon pari nga iya unsaon malaman wa man ka magsulti nga katoliko day ng iro So usa ka pagpanapi, usa ka pagpamakak sa kamatuoran, wala gisulti sa Biblia apan gi-practice kadaghanan. Igsuon kung nagtan-aw kay ni nga video, susiha gayud ang pulong sa Dios o ipangutana kini tinuod ba gyud ang pagpamisa. Ipangutana kini sa inyong mga kaubanan, tinuod ba gyud nga ang pagpamisa biblikal o makasiguro ba ta nga atong nabayad o atong makapalangit. Hinahanglan nga magsusita before ta mag-practice musutis ka. Kaya ang mga tuuran mouni ang maghatag natong kagawasan. Una nga kini nga topic usa ka crucial topic o dako kay ni nga issue. That's why ako gining himo ang content aron ma-share nato unsa ang kamatuoran nga gisulti dinhi sa pulong sa Dios. So wala tay mabasa nga ang pagpamisa gina-accept sa pulong sa Dios. Okay? So salamat sa imong pag-amati and og sa pagtan-aw ini nga video. Og doon na pa kay mga pangutana o para next time shout out ka
just comment below o i-type lang imong ngalan, address para ma-mention tika for the next video kung asa ka nga dapita o kung sa imong pangutana. So pwede po nimo i-click ni nga video o kani nga video ganahan kang utan. Pwede po na ni-click nimo direct o mo play na siya. So God bless sa imong pagtan-aw.